Welcome o happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong takna sa pagtuon. Kini nga pagtuon karon nga semana mga igsuon usa ka espesyal nga pagtunanay nato gumikan sa daghan nga mga rason. Una, katapusan kini nga episode niining katapusan sab nga season for the year 2019 ug ang inyong pagpakig-uban mga kaigsuonan kanatong tanan nahimong inspirasyon sa atong pagdalit sa dugang impormasyon sa atong pagtunanay sa atong lesson matag semana. Ikaduha nga rason nganong special ni mga kaigsuonan, gumikan kay atong ikauban karon ang espesyal nga mga personahe. Ang uban kaninyo posible wala masinati kanila pero alang sa atong mga kaigsuonan ug mga magbubuhat sa Western Mindanao Conference malipay gumikan kay atong ikauban karon ang atong mga leaders sa Western Mindanao Conference. Usa niini mga kaigsuonan natong pinalangga nga Executive Secretary sa WMC in the person of Pastor Jeremil Pamunag. Og usab karon atong ikuyog dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atong pinalangga nga Youth Ministries Director sa WMC in the person of Pastor Joy Coligado. Daghang kayong salamat sa mga panalangin sa Ginoo ug nini higayon mga igsoon nga atong pagatukion kining programaha uban niining atong pinasahi nga mga bisita. Karon atong tanawon ang katapusan nga episode sa atong pagtunanay. So far so good mga kaigsuonan. Daghan kitag nakatunan sa atong lesson ini nga quarter mahitungod sa kasaysayan sa mga katawhan sa Dios nga nahiuli gikan sa yuta sa kaulipnan sa uban nga mga nasod ug nahibalik sila sa ilahang orihinal nga yutang natawhan sa Jerusalem. Ug crucial kay mga kaigsuonan ang role sa atong mga leaders sa ilang panahon kaniadto sama ni Zerubbabel, ni Esdra ug ni Nehemiah mga kaigsuonan. Gani mo nitong gikurus-kurus pagtuon karon nga quarter mga kaigsuonan ug daghang kitag nakatunan nila. Karon nga Sabado, karon nga week atong pagatukion ang role sa mga pangulo sa Israel mga kaigsuonan. Some were good, some were bad. Pero atong tanawon dinhi karon ang crucial kayo nga role nga ilang gikuptan mga kaigsuonan ingon nga mga pangulo. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan, ato kining pagsugdan pinaagi sa pagampo kuyog ni Pastor Joy Coligado. Okay, sa di pa ta magsugod atong buhaton sa ang pinasahi nga pagampo. Magampo ta. Labing gamhanan og balaan namo nga Dios gikalipay kanamo Ginoo nining takna. Gisampit namo ang imong ngalan tungod kay ikaw ang amon Dios nga gamhanan. Ginoon Dios samtang kami magatuon sa imong nga pulong, ubani kami. Gamhi kami sa imong balaan nga espiritu. Aron ang mga pulong Ginoon Dios nga among pagatunan kini matisok sa among nga kasing-kasing gunahuna ug mahimo kining panalangin sa among espirituhanon nga panaw. Salamat kay Ginoon Dios nga ikaw magatubag sa among pagampo kay amo kini tugyan lawmang madawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang kayong salamat Pastor Joy sa pagbukas nini atong pagtuon sa pagampo. Atong unahon karon ang tulo manunog atong talamdan mga kaigsuonan sa pag-greet sa atong mga nagsubaybay gyud kanunay sa atong takna sa pagtuon. Unahon nato si Pastor Pamunag ingon nga atong kalihim sa Western Mindanao Conference. Pisabat sa atong mga kaigsuonan sa tibuok South Philippine Union Conference, no? Lipay mi nga kauban karon sa atong pagtuon dinhi sa ato ang buhatan sa SPUC mga kaigsuonan og nalipay sad mi mga kaigsuonan labi na gyud ang akong family nga makahimo mi sa pagpaabot sa among mga greetings ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ilabi na gayud among ipaabot ang among mga pinasahi nga greetings ngadto sa WMC conference no sa Osami City og tanan namo nga mga district pastors, among mga teachers, ang atong mga literature evangelist, ang atong mga directors, atong mga administrators no. Labaw sa nga tanan ang atong mga kaigsuonan nga naa sa Western Mindanao Conference. Ako pong gipaabot ang greetings ngadto kang sa pinasahi Elder Eliezer Salasayo. Hinaot nga karon nga Sabado malipayon siya uban siyang pamilya o sa tanan nga mga membro sa Exicom sa WMC.
Og napog ko ipaabot Pastor Hisbon sa greetings ngadto sa akong mga amigo nga tuwa sa gawas usab. Labi na sa akong first cousin nga si Ray Bacatan og uban nga mga kaigsuonan dito sa US nga nagpaabot atong miaging tuig pero wala mi miabot sa mao nga pizza mga kaigsuonan tungod adunay kakulian. Og dinhi sa Cagayan, duol sa SPUC, gawas nga akong gigreet ang atong tanang mga administrators, directors dinhi nga nagpuyo lumulupyo. Akong gipasalamatan ang atong mabtikon kayo nga communication director si Pastor Hisbon o ingon usab ni Sir Siloy nga nag-sponsor usab sa mga ginagmayng panalangin nga among nadawat karong Disyembre mga kaigsunan. And lastly, akong gigreet si Sir Rex Gonzaga, ang first cousin sa ko ang wife. Merry Christmas and Happy New Year alang usab sa iyang family. O Pastor Hisbon, wala na ko'y laing greetings pero alang sa tanan natong mga viewers, Happy Sabbath kaninyong tanan. Amen. Pastor Joy, ikaw ang sunod. Salamat kayo, Pastor Hisbon, nining pribilehiyo nga gihatag. Mura og dako kayo na akong kalipay, Pastor Hisbon. Kay tungod kay kining adlaw, anniversary na muna sa akong misis. Wow. karong So adlaw sa akong pagpiping, ha? i-greet ang akong usa kagwapa nga asawa, no, si Sheila May Coligado. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pagatiman. Magampo ta nga ang Ginoo magapanalangin samtang kita magpadayon sa paghalagad sa Ginoo. Og dalipay po ko, Pastor Hisbon, tungod kay gawas ka anniversary namo karon. Mao po ni ang ako ang handom nga makatambong ko nining takna sa pagtuon. Amen. Og dalipay ko nga giimbitar ta sa ato ang buutan kayo nga communication director with Pastor Pamonag. Unang dako kay namo nga kalipay nga nakahimo kami sa pagtambong nining ato nga pagtuon. Og ako sab i-greet no ang ato nga mga kaigsunan. Labi na diha sa Mulawi. Pastor Hisbon, I know nga na-assign po ka sa Mulawi kani bitong mga Flores family. Yes. Oh, grabe Happy kini sila Sabbath. kadasig. Akong Sabbath sa atong gi-greet mga higala. ang Flores family diha sa Mulawi. Ang pamilya ni Auntie Elizabeth, Uncle Joe, Uncle Gideon, Gerson, Auntie Ninin, Auntie Dindin, Helen, og si Ate Bibing, og si Ate Vicky, o kauban ni Uncle Rio, og si Uncle De La Cruz. Salamat kayo sa inyong pagsuporta samtang ako inyo pang district leader. Nahinaot ko nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Og dalipay po ko, Pastor Hisbon, tungod kay karo pong December 31, birthday po sa ko ang usap po kagwapong amahan. Oo, nasa pagadian. Muna pa, sa lipay ko nga makahimo ko sa pag-greet kanimo nining imo nga birthday. Happy birthday, tagaan pa ka sa Ginoo og taas ka nga kinabuhi, kauban ka nga Auntie Clara, o kauban sa pagsuporta sa ako ang mga igsoon, si Tata, ang iyang pamilya, si Kuya Bimboy ug si Inday. O hinaot mi nga nining ato nga pamilya maginunungay tas paggalagan hantos pagbalik sa Ginoo. O Amen. napaisa, Pastor Hisbon, pwede pa mantingali. Yeah. Okay, sa oras magkini. Okay. So ako pong i-greet ning kasakop sa tong amigo, Pastor Pamunag, si Pastor Jerry. Kay, Pastor Jerry Vicente. Pastor Jerry Vicente, naaman sila karon din eh. Akong gi-greet di ay ang Metro Pagadian Suburb District uban sa pagdumala sa usa ka gwapo ug banggiitan tungod kay ang Ginoo naguban niya, Pastor J.W. Serrano. Ang iyahang elders president, si Engineer Anselmo Obediencia, engineer, og si Joel Lumasag, mao ang presidente sa Flag Fellowship. Og ang Hellview Fellowship, diadapit sa bukid, gitunga ang ni Pastor Hisbon, si Bong Harliga. So, mayong happy Sabbath ninyo diha, mga kaigsonan namo diha sa Pagadian Suburb. Salamat kayo sa mga greetings nga atong nasulti mga kaigsuonan. Napadayon ta sa pagtimbaya sa atong mga higalaw, mga igsuon nga naa sa uban nga bahin dinhi sa South Philippine Union Conference mga kaigsuonan. We were in Davao City the other week ug atong gikalipay ang ilang pagkamabihon. Labi na gyud kang Ati LC Plinius mga kaigsuonan ug sa iyahang mga crew members dinha sa kitchen sa Davao Mission. Salamat kayo sa inyong lamian ng mga pagkaon. Ang Ginoo makanunayon nga magpanalangin kaninyo. Happy listening ug happy viewing. Mayingon usab kang Pastor Nonoy Parcon nga naa ma-assign karon sa Tarragona Manay District sa Davao Mission. Mayingon usab kang Pastor Pacifico June Palma. Happy weekend kanimo Pastor. Og sa atong pinalangga nga mga administrator si Pastor Edwin Magdadaro, si Sir Lawrence Lamera, og mayingon usab sa atong communication director og Hope Channel manager nga si Sir Rowan Catolico. We also would like to greet Pastor Jerry
and Ma'am Ken Vicente and family nga na-assign karon sa distrito mga kaigsunan sa Western Mindanao Conference. Ug sa atong mga kaigsunan, labi na gyud sa San Pablo District, nga ilahang ginumalahan mga igsoon. Happy weekend kaninyo. Ngayon usab sa atong Elders Council President, Brother Elder Dante Inot. Og maingon usab kaninyong tanan nga nagpaminaw sa radio, Hope Radio, og sa tanan nga mga Facebook viewers, og sa atong YouTube. Daghang kayong salamat sa inyong makananoy pagsunod. Happy New Year kaninyong tanan mga kaigsunon. Advance Happy New Year. Karon na gyud ang katapusan ng mga bahin sa atong pagtunanay for this year, and hopefully mabago ang atong mga kinabuhi sa umalabot nga bagong tuig mga kaigsunan, og sa bago na sab nga lesson sa atong pagtunanay sa atong takna sa pagtuon. Now we will go to our topic mga igsoon nga nagkanayon, leaders in Israel. Lain-lain ang lasa, lain-lain ang pamaagi, lain-lain ang timplada sa mga pangulo nga na-assign dito sa Israel mga kaigsunan, and particularly of their kings. O gani bisan pas panahon sa mga manalagna, sa mga judges and many others, mao ni ang kinatibukan nga gituki sa atong lesson karon mga igsoon. Now, ato ning pagatan-aon paguna by reading our memory text for this week. Hangyo na to si Pastor Pamunag sa pagbasa niini og iyang isaysay ang pipila ka mga introductory part alang sa atong nga lesson. Pastor Jeremil. Salamat, Pastor Hesbon. Mga kaigsunan, ako ning basahon sa English version sa Nehemiah chapter 8, verse 12. No, nga nag-ingon diri, and all the people went their way to eat and drink, to send portions and rejoice greatly, because they understood the words that were declared to them. Mga kaigsuunan, akong padako pag-ayo kining word nga nasabtan nila pag-ayo ang pulong sa Ginoo, mga igsuon. Og sila gayod nalipay, mga igsuon, tungod sa pulong nga ilang nasabtan. You know, one of the beauty in life mao ang pagsabot. Og sa diha nga tao makasabot, diha nimo makita mga kaigsunan ang kalipay nimo nga imong naangkon nga sa dihang imong nasabtan ang usa ka butang, labi na gyud alang sa atong kaluwasan, alang sa atoang pagbag-o o sa atong kaayuhan. Usa kini mga kaigsuonan ka malipayon kayo nga butang mga igsuon. Mao ni nga karon nga semana dala nato ni nga mahisgutan mga igsuon, mahitungod ni ining atong lesson ang pagsabot mga kaigsuonan sa pulong sa atong Ginoo. Pastor Amen. Daghang kay salamat Pastor Totong sa pagbasa no sa ato ang memory text. Kung imo nang tan-awon ang iyahang background mga kaigsunan o ang context sa maong bersikulo sa atong pagasaguluhon nga bersikulo karong semana mga igsuon, it speaks about the contentment o kinibitawng pagkahimutang sa pagbati sa mga katawhan nga nagtan-aw sila nga ang dagan sa ilahang ekonomiya, ang dagan sa ilahang pagtuo, o ang dagan silang komunidad, maayo kayo. Simply because they have great leaders nga nagdumala kanila mga kaigsunan. So, tuno usahay, makabantay ka nga ang leadership usahay, walay pakialam sa nahitabo, makaingon sa ka nga pagkapaita. Dugay para ba kayo ang sunod nga eleksyon. Speaking of political system diri sa nasod sa Pilipinas mga kaigsunan, which in fact atong gi-appreciate nga daghantag mga kabaguhan, gi-appreciate sa kadaghanan sa mga lumulupyo sa atong nasod mga kaigsunan ang kausaban nga nagakahitabo in the recent years. The same thing is true with religious leadership, Pastor Joy. Nakita nimo kung ang leader gani dynamic, makaingon ka nga kini maayo ang dagan sa ato ang pagdala sa pamaagi labi na gyud sa in different views mga kaigsunan. Pananglit karon sa dagan sa union, dagan sa atong conference, dagan sa distrito, labi nagma-assignan ka og dynamic kay nga district pastor, nya dagan sab sa local church, kay karong mga panahon na gasige naman tao og reading na ang gani accepted na by the body ang bagong set of officers. Ang uban sa ato makaingon nga wow, this is going to be a great year. Nindot kayo ang setup sa atong mga pagkapangulo. So, ingon ini sa mga kaigsunan ang panatag na loob kung sa Tagalog pa sa tanan nga makatawhan kaniadto nga nakatilaw sa pagdumala ni Isra
ug ni Nehemiah. Pastor Joy, karon sa atong lesson, bibo man ni kayo kay daghan man kayo ning gihisgutan dinhi nga mga leaders. Duha lang kamatang ni maayo og dili maayo nga mga pangulo. Unsa may kasulti nimo ani karon sa ato ang application sa atong pagkinabuhi? Ang giganahan ako ani Pastor Hesbon, kini ato nga lesson karon. Kay mogo ni ang ending, no? Ending ni karon nga tuig. Unya ang ato nga mga leaders, no? Ang ato nga mga tigulang sa iglesia, ang ato mga pangulo, mulingkod na sila. So gigiyahan sila karon aron unsaon nila pagdumala ang ato nga iglesia. That's So right. nindot kayo Pastor Hesbon, pero para sa ako burag dili ra po din siya para sa ato nga church, kundi para po din sa atong nasod, para po din sa barangay. Kay nagisgot man ni og leaders. No nga ang mga leaders sa Israel mapagitaan nato og kanabang ehemplo o matagaan nato og mura og giya nga kung sila angay nato nga buhaton sa pagdumala sa katawan sa Ginoo. So mga kaigsodan, ato yun ning taganong pagtagad og nang hinaot na Pastor Hesbon nga pinagi ning ato nga pagtuon ang ato nga mga pangulo sa iglesia, ato mga leaders sa ato nga church ug ang ato po mga pastors, importante po ni Pastor Amen. Hesbon, Yeah, that's mo ni magagiya kanila sa ilang nga pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Amen. So, well-defined mga kaigsoon, no? Gani, nakita na to ang dako nga appreciation sa pagtuki sa atong lesson. Karon gyud nga quarter mga kaigsunan. Gibalik-balik naman nato ni, nakadungog naman ta aning kapila na ni gibalik sa mga pulpito ang mahitungod kang Nehemiah as a wall builder mga kaigsunan. Pero mas lalong pag yun ang atong appreciation sa ilang contribution in the role of rebuilding the country. Niining panahon na. Pastor Pamunag, what can you say about the good influence of a good leader? Actually, no, mga kaigsuunan, pasalamat nga ang atong leksyon naghatag na tog hulagway nga ang leadership is influence. O kining atong mga leaders, dako gyud kay ni sila influensya sa ato ang katilingban. O nakita na to diha Pastor Hesbon nga adunay good and bad influence sa atong mga leaders. Gi-expound pa gani That's mga right. kaigsuunan sa atong lesson nga adunay mga bad leaders nga nakahatag po sila good influence nga good po nila nabuhat. Apoy mga good leaders nga naapod sila yung mga mistakes nga nahimo po ni usahay mga kaigsuunan nga makita to dili perfect ang atong leadership. But all our actions, ingon as leaders mga kaigsuunan, dili lang ang mga pastors, bisan ang atong mga kaigsuunan nga naa sa mga local churches, sa pamilya kay naa magyud leader, gikinahanglan gyud diha mga kaigsuunan nga giingon diha nga mag-amping ta kay ang atong tanang mga buhat, Pastor Hesbon o Pastor Joy, ang atong mga pinulungan maka-impluwensya gina sa ubang mga tao. Murag sa gingon nga bantayanan kayo. Bantayanan kayo. Yeah, nakita na nato mga kaigsunan, no? Speaking of the nation of Israel mga igsoon, ang ato ra gyung maila-ilag yun nga sinati kayo ta kato ra gyung nagunang tulo ka mga pangulo nila. Si Saulo, ni sunod si David, unya ang iyang anak nga si Solomon. Pero abi ninyo sa ka-crucial sa ilahang pagkapangulo mga kaigsunan, ni resulta gyud kadugayan. Si Haring Saulo was a good starter. He was not a good finisher. Si David, mga kaigsunan, wa kay tay kasulti niya. All we know about him is that he was very passionate. He was a warlord. Kay gamit Jesus Ginoo sa pagpatay sa tanang mga kaaway sa Israel. Gani, bantog sab siya nga mag-alawit mga kaigsunan, the author of Psalms. O makita sab nato nga si Solomon was a great starter but at the same time not a good finisher. O gani, tungod sa iyang pagka-bad finisher mga kaigsunan, may resulta kini sa pagkabahin sa gingharian ngadto sa duha. Ug tungod niini duha na kabuok ang hari south ug north, nagsunod-sunod na maglisod na kag trace ug kinsa nay sunod-sunod. So naanay mga Rehoboam, mga Josiah, di na ganita kahibalo og asay north ug south nga kingdom ni aning tungura mga kaigsunan. All because leaders play great roles as influencers mga kaigsunan. Kung unsa ang leader, most likely mausad na ang follower. Kung tulid Pastor Tutong ang leader, nagpasabot nga ang follower tulid sad. Tinood. Kung disciplinarian ang leader, ang mga musunod disciplinarian sad. Kung laissez-faire or relax kayo, ang gasunodan na ay ya sad kayo. So makita nimo na mga kaigsunan that influence is very big in terms of
leadership. Atong sige Pastor Karon Totong. Pastor Hisbon o Pastor Joy, ako nakita gyud labi na gyud nato mga kaigsunan nga malipay ta nga sa katapusan ini nga tuig gisgutan natong leadership mga igsoon. Nakita nato diri nga naapoy mga nindot kayo nga example sa ato ang mga leaders nga naa din na sa Bible. So atong unahon tingali ni paghisgot ning mga maayo nga Sige, himplo Pastor. sa leadership. Like for example, maghisgutan ni Deborah nga nahimo siyang usa ka maghuhukom o siya usab nagpakigbisog aron makabaton og kagawasan ang mga katawhan sa Ginoo o labaw sa nga tanan iyang makita nga ang katawhan sa Ginoo sa Israel adunay kalinaw ug imo ning makita karon kun naa ni ron nga panahon nga leadership mga kaigsunan nindot kayo ni kay maghatag ni natog hulagway nga ang plano sa Ginoo mao gyud ang gitawag og kalinaw sa atong pagdumala ingon nga mga pangulo, mga kaigsunan. Dili lang kana napayuban Pastor Joy. Sa ato nga lesson, Pastor Hisbon, usa po diha nga naghihimo nga maayo nga leader, good influence nga leader, si Peter. No? Peter kay ingon pa di sa ato nga leksyon nga he defended Barnabas and Paul at the council. So grabe ang iyahang concern sa iyang nga mga kauban. So ang ato mga leaders mahimo ditang maayo nga leaders, maayong impluwensya, kuno na po tayo pagtagad sa tong kauban. Dili kay That's kita lay gi-focus tong kagalingon nga ako nagoy leader, dapat mo sunod sa ako. Pero pag sunod nila, dili po ta magtagad sila. So kilala nga duna tay pagtagad po sa ato nga mga leaders. So mala sa ni mo Pastor Hisbon nga dunay maayo, duna poy daotan. Kini nagpasabot Pastor Hisbon nga tawo ra pod ang ato nga mga That's leaders. right. Kita mga tawo ra gyud pod. Kay usahay basin mao nang mga kaigsunan nato nga pastor bunta na siya. Nganong nasipyat man na siya? Nganong nakasala man na siya? Hinuno nga tawo ra gyud ta sama sa mga leaders sa Israel. Exactly. Pero ang idealism mga kaigsunan, di mo ginato na malikayan no nga ang mga members sa church mo tan-aw man gyud nas mga pangulo. So dili po na malikayan mga kaigsunan kung naa gani ginagmay nga mga loopholes nga mahitabo in part of the leadership, ang mga kaigsunan medyo muangal. Ang mahitabo usahay magpabuyag na lang pud sila because of what they have seen on top leadership mga kaigsunan. Now, let's go to the opposite side of leadership. Naghisgot man tag na mga maayo, naapoy mga ngilngig sa kaayo kadautan nga mga pangulo sa Israel mga kaigsunan. O sana din ha, kana si Rehoboam. Naapa na ha si Jehoahaz. Samot na si Ahab. O kini si Ahab mga kaigsunan, makalilisang yun yung leadership, naparisan pag isang asawa nga si Isog po kayo. Jezebel. Arang din po, kung imong tanahon sa ilang panahon mga kaigsunan, sa panahon ining mga pangulo mo, ito yung matawag ni mo Pastor Totong, o blackout gyud in spirituality during the time of these leaders mga kaigsunan. Akong nakita ba Pastor Hisbon, Pastor Pamunag nga mahimo ta nga bad influence sumala sa atong leksyon. No? Ato nakita nga during the time of Jehoboam ni Jehoahaz, nahimo nga bad influence sila tungod kay nahilayo sila sa Ginoo. That's right. No, nahilayo sila sa Ginoo ug dili gawas nga nilayo sila Pastor Pamunag, dili pa jud sila mutuman. So sa ato pa self-centered na sila, ang ilang nakita nga sa ilang jud kagalingon mo na mahitabo nga mahimo tang bad influence nga leader sa atong mga kauban. Kung imo nang divide doon, Pastor Joy, tanawon bitaw nimo ang ilahang mga common mistakes sa ilang leadership. Kita nimo nga kana bitaw dili pagpamati sa tambag sa uban. Kana bitaw mga kaigsunan na ay maayo kaing tambag pero ato pagiusahay nga dili na to urag di na to paminawon kay urag hunahuna na to nganong mamati man ta. Unya usahay sa dili pagpamati mga kaigsunan moabot ang dako nga katalagman mga igsoon. Ang uban nila nga mga leaders, kining mga negative nga mga leaders, di sila mutuo sa pulong sa Ginoo o gani ang uban nila selfish, dayon unfair, dayon fickle, pareha ni Ahab o gani mga kaigsunan labi na gyud ni si Caiphas. Yes, Imong New makita Pastor Hisbon nga siya usa ka tawo nga urabag na sina siya sa Ginoo nga urag ang iyang gahom gikuhaan, wala mag nabuhinan, wala tuaman kang Jesus Christ ang
kumpiyansa sa mga tao. So, aduna tingali usahay panahon nga mo na makita na to sa leadership. Sa gugma para siya, Pastor Hisbon ba? Kaning sa kang kahipas bitaw, mura ba og transfer of affection bitaw? Oh, ano? Unya sa iyang mga, sako mo nun ni. Unya sa iyan naman ni noon. O, warang gana ba? So, peligro din na siya, Pastor Hisbon. Makita ni mo, no? Grabe nga role ang gidala ni Caiaphas kay siya ba ang high priest sa panahon ni Jesus. Pero wala siya kasabot sa iyang role, mga kaigsunan. Sakto itong giyon ni Pastor Pamunag nga mo, pairal na gani ang self. Unya, dili na gani ka maminaw sa talambagan sa uban. Gani, kaning mga other kings nga itong naisgutan rin mga igsuon. Dihay mga prophets nga gipadala sa Ginoo nila. Pero ang gihimo ni mga hariya, panggukod nila mga propeta kay ilang patyon. Na miligro ang kinabuhi sa mga prophets. So, makita ni mo nga, they were very much disobedient to God's will and God's commands, mga kaigsunan. Og may resulta gyud ngadto sa pagkaut-ut sa nasod, gitugyan sa Dios ang nasod sa Israel ngadto sa kapahamakan, ug mo hinungdan, mga kaigsunan, nga taod-taod gyud ang ilang pag-antos Tinuod. prior to the great revival, mga kaigsunan. All because of how kings and their leaders handle matters ngadto sa ilang mga katawhan. Niabot as tunga-tunga nga bahin, mga kaigsunan, sa atong pagtunanay. Let's take a break. Ayaw mughawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon human ining mubo kayo nga pahinumdum. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabili din sa inyong mga TV o radio sets. Karon atong padayunon ang atong gibiyaan nga punto kaganina, mga kaigsunan. Mulaktaw ta dinhi sa mga binuhatan o mga character traits sa atong mga leaders nga gisgutan for the whole quarter, mga kaigsunan. Natuki na nato ang mga example sa mga leaders kaniadto, maayo mga dautan. Karon tanaw nato ang ilang trait, labi na gyud sige pakita ni Nehemiah, mga kaigsunan, ingon nga man of action and courage. Na sayran nato sa milabay nga mga lessons nga isog gyud, dili gyud mapaling sa mga hulga sa mga detractors si Nehemiah, mga kaigsunan. Karon, what does action and courage play as a great role, mga igsoon, in leadership? Unsa may atong nakita, maayo ba ni siya nga kanigyod mo oy usas mga outstanding traits sa atong mga pangulo, mga kaigsunan? Ato ning tanawon. Unahon na to ang mga pulong ni Pastor Joy mahitungod ni ining being a man of action and courage, mga igsoon. Pastor Joy. Kana bang atong lunlon nga Bisaya bitaw aning courage, Pastor Hisbon? Usay na sa Bisaya gyud, courage, kaisog. Kaisog. No? Kaisog. Ang akong nakita sa atong election, doon na gani kay kaisog, mga kaigsunan sa pagbuhat sa blaton sa Ginoo, tungod na kay doon na tay suod nga relasyon sa atong Ginoo. Mao ni ang kinabuhi ni Isra ug Nehemiah, Pastor Hisbon. Ngano doon na sila action, labi na sa Nehemiah leadership. Nakita nato nga tungod ang Ginoo naggahom niya, tungod kay nakaila siya sa Ginoo, gigamit siya sa Ginoo, nakahimo po siya sa pag-encourage sa uban, Pastor Pamunag. Ang ihang nga mga tao, nining panahon na, Pastor Hisbon, posible dili lang si Nehemiah ang napiktuhan, pati po ng mga tao. Labi na sa mga kaaway, labi na po sa mga kontra ni Nehemiah. Pero ato nakita nga pagkakita sa mga followers ni Nehemiah, nga si Nehemiah, grabe kay kadasig, sila po isog po, natakdansab sila. No? Then sa gawas, sa sakong pagbasa sa pagtuon sa atong leksyon, Pastor Hisbon, gawas nga si Nehemiah, naghatag siya og encouragement ngadto siya mga tao, iya pong gi-assign po niya ang mga tao sa mga kapasidad sa ilang buluhaton. No, wala bagya nga sa mga responsibility, mo ni imuha, mo ni delegation. No? Sa to pa ang leaders,
Dili de kaingon nga ako'y leader, ako ni tanan. Dupa ka tanan, imong tugtog, imong sayaw. Muna yung subang mga Rambo. Kanina, dili. Kung dili atong i-assign sa ilang kapasidad. So muna ako ang nakita, Pastor Kang Gismon. Nehemiah. Yeah. So, epektibo sab ni siya nga leader mga kaigsunan, no? Nakita nimo nga na-appreciate yun ako ni nga lesson karon kay makita nimo ba og unsa gyud different tasks sa mga pangulo. Na-assign man gyud ta og mga district leader kaniadto sa atong panahon. Dili lalim mga kaigsunan, labi na og mo pay pagsugod bitaw nga wa ka kahibalo kung sa diskarte nga mugaan ga ng trabaho, mura kag mubuto nga wa nay laing mo tabang nimo nga simple naman day kayo Pastor Tutong, imo ra magina i-deligar, i-empower nimo ng mga tao, and when they receive that sense of empowerment makaigsunan, mo function na. Kay nalipay sila nga nagsalig kanila. Usa ni siya nga crucial nga role in leadership. So, si Nehemiah mga kaigsunan was keeping everyone busy. Gani, Pastor Pamunag, katong-atong na part sa review na to kaganinang isgot-isgot, kanang giingon bitaw na to nga great leaders have goals. Oh, tinuod na. Di ba? So, ang tinuod gyud nga leadership mga kaigsunan, gaset gyud na sila og goals. Ang uban ra ba sa ato actually nangabahin kita pag-ayo ni ining pag-set og goals mga kaigsunan. Pero abi ninyo kanang pagwala sa goal mga kaigsunan is a mark of a very weak leadership. Tinuod na. Wa man kay kalabuton sa ato pa tira pasagad na lang ka. Wala kay purpose. Why direksyon ang imong Wala kay kinabuhi? direksyon. So makita nimo nga si Nehemiah was bounded by a goal in his mind mga kaigsunan. So sa iyang kalabuton, he is putting everything in a time frame. So gani mga kaigsunan, ga target gyud siya nga mahuman dayon ang ilang proyekto nga gitukod, not only in the physical aspect of their country, but the same thing is true with their spiritual aspect mga kaigsunan. Ug kining tanan gumikan kay nasa kalabuton, uban sa grasyas Ginoo, nakabot gyud mga igsoon. Amen. Pastor Totong, unsa pa imo ikadugang niining atong discussion karon? Nindot kayo ni mga kaigsunan ng tawag na to mga igsoon og goal. Naman na selection, Pastor Pamunag. Tungod kay ang goal mga kaigsunan, sumala sa gisgutan kaganiha, mao ni ang magtabang kanato mga igsoon sa pagtan-aw ngadto sa unahan. Magtan-aw ta sa kalampusan sa katawhan sa Ginoo mga igsoon tungod kay atong gitan-aw ang plano sa Dios alang sa pag-restore, sa pagdaog, pagbalik sa tanang mga katawhan niya dinis kalibutan. Ug ang usa sa sekreto ni Nehemiah, Pastor Joy o Pastor Risbon, maura gyud ang pagbasa sa Biblia. Pagbasa sa pulong sa Ginoo o sa pagtudlo sa iyang makatawhan matag adlaw. Yeah, that's Gibasa, gitudloan og mao ni nakapahatag kanila og kanang kadasig og kaisog kay ang leadership dili sayon mga kaigsunan. Mao nay tinuod nga pagkaistorya. Kaya balo ko nga inyo nang na-experiencehan diha sa inyong mga iglesia, labi na gyud tong bago pa napili. Kana mo itong mga bago pa tang napili diha sa pagka-tigulang sa iglesia baka pagka-district leader unya ibutan ka sa lugar. Dili lain pero utrohon ako ningon si Pastor Joy ganiha nga tungod na sa suod nga relasyon di naman ka mahadlok kay nakabalo ka nga ang imong pagsalig wala na si imong kagalingon ug ang imong pagsalig tuwa na sa Ginoo. So pagbasa sa Biblia, sa paghatag og dako nga kumpiyansa sa Ginoo nga siya maguban kanato ug ang gahom sa Dios uban sa paglakaw nato mga kaigsuonan sa iyang mga pulong ang tanang mga babag sa ato ang leadership ato nang malatas Pastor Risbon. Amen. Ang kanindot ani Pastor Hisbon sa idungag nako sa kang Pastor Pamunag nga si Nehemiah iyang gi-empower ang iyang kaugalingon pinagi sa Ginoo. Yeah, that's Pinagi sa pagbasa, no? Mani ko tong ingon mo Pastor Pamunag nga Bible study. So at least masabtan na sa atong nga mga leaders sa atong nga church Pastor Hisbon nga importante ang pulong sa Ginoo. So alang sa atong nga mga elders sa atong nga church dili ang pud ingon Pastor Hisbon nga kaning wala ta magtagad sa kahibalo sa tao sa iyang education nga nakabot. Ang importante diha Pastor Pamunag bisag at least encouragement nato sa atong nga mga leaders nga ingon ba nga dili ko pwede diha pastor kay wa kay kuno human og edukasyon. Elementary ra ko pastor, high school ra ko pastor. So ang atong leksyon nagpasabot nga mahimo kang epektibo nga leader, mahimo kang good nga leader kung ikaw magbasa sa pulong sa Ginoo. Murag empowerment, no, gamhan ka
sa pulong sa Ginoo ug mo'y maghatag nimo kaisog. Buot pasabot that's Pastor right. Joy o Pastor Hisbon nga ang kaalam sa kalibutan dili na siya usa ka garantiya nga makahatod ka nato sa pagkamalampusan o manilampuson nga pangulo. Pero gisaysay din sa balang kasulatan mga kaigsunan nga ang pagbasa gyud sa pulong sa Dios may maghatag nato og kaisog sa pagpangulo ug sa pagdumala sa mga katawhan sa Ginoo ug paghatod sa katawhan sa Ginoo ngadto sa usa ka dapit nga diin ato silang dadon ngadto sa tiilan sa Ginoo. Murag dili lang po tingali, basa lang po Pastor Pamunang. Pero ang ato pong leksyon, nagpasabot po Pastor Hisbon, nga dili lang nga Bible study, kundi pag-ampo. No? Pag-ampo, praying and trusting God. Yeah. So sa diha nga mag-ampo ka, alas ito nga mga leaders, isalig di mo na sa Ginoo. Nabagyuban po Pastor Pamunang mag-ampo, pero sa ihar manggihapon ko galingon. So ang imong pag-ampo, nagpasabot na nga, wa kay ikabuga. No? Ang imong pag-ampo sa Ginoo paghangyo og tabang, murag- gibati nimo nga Wa na kay... wa kay imo. Oh. No, wa kay imo, nagdepende ka sa Ginoo. Muna sa diha nga giyahan ka sa Ginoo, sa imong pag-ampo muhatod nga sa imong kaisog sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Exactly mga kaigsunan. So nakita na to no sa atong gihisgutan karon ang lain-lain nga mga character traits of leadership mga kaigsunan. No? Usa niini katong pinakauna natong gisgutan kadtong kaisog ug ang being a man of action mga kaigsunan. So dili lang ingon nga yaya ta kanunay, naagitay goal nga orientation natin mga kalabuton unya mahimo mo na pinaagi sa imong mga action plans mga kaigsunan. Unya kung naa manggali pananglit magpasurang-surang nga mobabag kunuhay sa imong mga plano, nya hulga-hulgaon pa ta na musalir din hi mga kaigsunan ang atong pagkamaisugon. Gani nahisgutan ni Pastor Joy kaganina nga kung wa kay laing gisaligan, mutalaw gyud, mugawas gyud ang atong katalaw mga kaigsunan. Pero sa point ni Ezra ug ni Nehemiah mga kaigsunan, nagsandig sila sa gahom sa Dios mga kaigsunan. That is total dependence. So nya gani gisgutan nato no karon no kaning pagbasa sa Bible. This was one of the traits nga atong nasabtan gyud niining quarter mga kaigsunan mahitungod kang Ezra mga kaigsunan. He was a teacher by profession. Gani anad siya kaayo sa iyahang gitawag nato ni og textbook nga mao ang Bible. Hurot niya basa unya ang iyang passion mga kaigsunan kay sweeto siya sa Bible. Sige siya basa, sige po siya pahat nga to sa uban. And others nga iyahang napahatan sa mga pulong mga kaigsunan gikan sa kasulatan through his personal Bible study have encouraged the people to be faithful as well. Kay kini manggong mangulo ta unya atong ibase ang ato ang encouragement mga kaigsunan sa ato lang mga experience sa mga gitawag na natong istorbot nga wa gyoy padul nga na mga kaigsunan medyo mabaw lang kaayo ang atong makita ana nga action gikan sa mga katawhan pero by your personal experience ug masabtan nila nga ikaw as a leader dulot gyud ang imong gibasa diha sa imong kinabuhi mga kaigsunan makaingon sila bitaw kadtong amo ang pangutong among elder makatuo gyud ko niya nga tinuod gyud ang iyang gisulti sa ako during my times of discouragement. So, makita nimo mga igsoon nga pinaangot, pinasikad gyud na sa imong kalawom sa paghangop sa pulong sa Dios. Na ako'y gamay kasi Sige, Pastor ani Pastor Toto. Hisbon ba kay naay usa ka bag-ong leader karon nga presently lang gyud kung ang uban gani nato nakahibalo nga aduna tay bag-o nga leader mga kaigsuonan sa Ayas usa siya ka babae ug nindot kayo ang iyahang leadership nakaingon ko nga kini nga topiko nga atong gisgutan karon nga gibasa ni Israel niya iyang gipahat sa mga tao naka-encourage sa mga tao ako nakita ani mga kaigsuonan sa ato ang bagong presidente ron sa Ayas kay sa iyang pag-abot yung daghan kay siya ginasulat Pastor Hisbon nga mga encouragement din na sa among mga emails ug sa dihang nga sige po kog basa murag ako pod na ako'y dako kaing kaikag sa pag tanaw sa buluhaton sa Ginoo niya daw ako pong sugda na sa pagtipig ang gikinahanglan nga Mga buluhaton. tagaag buluhaton labi na gyud ang atong misyon mga kaigsunan og nakita nako personally sa akong kinabuhi nga maayo gid ay mga igsoon nga ug unsa ang atong nakaplagan nga maayo ug atong nasabtan ato pong ipahat sa uban pareha sa gibuhat ni Isra aron ang tanan nga mga tao adunay kaikag og paghiusa sa pagbuhat ug pagtapos sa bulaton sa Ginoo. Yeah, exactly. Napo ko Sige, Pastor Joy. idungag Pastor Hisbon. Kanang
imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, kanang imong pagkamainampuon, kanang imong pagsalig sa Ginoo, muhatod na nimo sa pagka mapainubsanon. Kinaaman ko'y uban Pastor Hisbon nga, ilang gipakita nga, gibasa na nilang Biblia, mihatod ni minon silang pagkagarbuso ninon nga, aswito ko'y kus Biblia. No? Tinuod na. O, mura ba og inglabaw mura ba og ang application sa ilang gibasa, wala ni noon napakita tungod kay ilang gipakita nga mas knowledgeable sila sa pulong sa Ginoo. So, mga kaigsoon, mga leaders sa atong church, kung ikaw nagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kung ikaw mahinampuon, muhatod na kanimo sa pagkamapainomsanon. Amen. Muhatod usab na Pastor Hisbo sa pag-inomsanon o pagkamanghinatagon. Practically, Oh, Pastor practical. Joy, ang imo tingaling buot ipasabot mao nga kung usa na ka leader, dili buot ipasabot nga magsige lang kag sulti. Kung dili mga kaigsuunan, pareha po ni Nehemia nga sa diha ni take part po siya sa iyang work nga siya po mismo ni trabaho o Ingapil nakiguban sa Ingapil, mga oh. tao didto gid siya nagpakita nga ingon nga nahimo siyang servant nga leader, dili lang kay sugo lang ta pirmi, dili lang pod kay magsige lang pod tao kanang tudlo ug unsay mahibuhaton apan iya pong gihimo iyang responsibilidad ingon nga leader mga kaigsuunan. That's right. So nakita nimo mga kaigsunan no, ang lintunganay sa tinuod nga pagkapangulo. Daghan kayo og mga areas nga imong tamdan as a leader. Posible nagunahon na ta nga ang atong pagkapangulo mga kaigsunan is based on the election that we have received. Every end of the year mga kaigsunan, labi na sa mga local church leaders nato. Gani murag na ay plano-plano mga kaigsunan nga ang termino sa ato ang mga local church officials himuon ang duha ka tuig Pastor Joy. May pa na siya plano. Ma-approve na pohon sa GC. Kay ang gitanaw na ni Pastor Tutong dili man ingon nga dapat pulihan jud kada tuig, which is very good. Mao ginay nagdagan kaniadto pa mga kaigsunan, tested and proven na siya, pero for the sake of the continuity of the programs and plans Mayo. of the leaders, Tinuod. i-extend og another year. So far, Pastor Isbon, daghan ang mga church karon sa Western World Conference nga tag 2 years na ang ilahang Yeah, that's right. term mga That's good. kaigsunan. Pero dili pod maayo mga kaigsunan nga human sa 2 years ingnon ta dayon nga para wa na samok status quo na lang nato dito. Dili po na siya maayo mga kaigsunan kay every year, every 2 years makakaplag tag bag-o mga talento mga kaigsunan nga muhaom sa mga responsibilidad in our local church. Tinuod. So kung status ko lang ta pirmi buti pasabot wa gyud nay kausaban mga igsoon. So there are several changes nga kinahanglan nato nga atong ato sab nga tagaan o pagtagan mga igsoon. Now, in leadership roles mga igsoon, no, tagaan nato nig dako nga emphasis ning pag-ampo, Bible study o personal nga relasyon sa Ginoo. Actually, spiritual leadership is a life dedicated to devotion mga kaigsuonan. Usahay, ako man ang giingon, no, nahisgutan na to kaganina nga ang pagkapangulo, dili lang yun tamang lang kay nailek ka, kundili unahon yun ang pundasyon nga mga butang mga kaigsuonan sa leader. Kung pananglit nailek ka as an elder for the first time for the next year mga kaigsuonan, unsa may manghimuon? Pasalamat ka tun-i pag-aining leksyon karon ug unsay mga kaagi sa mga leaders kaniya. Tinuod, mayo. Relasyon sa Ginoo, dili lang na kay relasyon lang sa tao mo importante, kabalo lang ta mo pikpik sa baga. Okay na. That's never enough mga kaigsuonan. Relasyon gyud sa Ginoo kay diha na mura na siya og atabay bitaw nga mukalos ta didto sa tubig aron atong ikapanghatag ngadto sa uban mga Amen. kaigsuonan. So kanang atabay mao na ang atong relasyon sa Dios. Unsa pa na ang atabay? Mao na ang Biblia nga maoy source sa atong kaugdang sa pagkapangulo mga kaigsuonan. Dili man ni sa gingon ni Pastor Joy kaganina, dili ni ingon nga aron way makalupig nimo katarungan pag-abot sa Biblia. Kundili kanang mga kamatuoran nga nasa Biblia mga kaigsuonan musuhot na dinhi sa atong kinaiya og sa atong pagkatao. Amen. And even so in the way we influence others in our local churches. Mga elders, dili lisod ang mahimong pangulo. Usas mga sekreto. Kung naa kay kahangawa sa imuhang gikuptan nga responsibilidad, at least naatay quality time for devotional sa atong kinabuhi. Dili lang nang kanang sa worship, kundi in your personal Bible study mga kaigsuonan. Pagtanaw nimo nga
Mao din ni giingon sa leksyon. Usahay lang no, dili ba niingon nga unsa ba ni nga ang atong lesson gihimo na lang ni siya nga canned goods na lang sa kadaghanan sa atong mga Sabbath school teachers nga pastor daghan kay mi gyud nalipay gyud mi kay nakatabang gyud ni maminaw lang mi kadali mo tan-aw lang mi sa taknas pagtuon solved na. But I think it's never enough mga kaigsunan. Kailangan kita og active nga pagsusip personal sa pulong sa Ginoo kay nganuman diha mga kaigsunan sa imong pagpamalandong sa paghanduraw ug unsay buti pasabot ni anang mensahe sa Biblia mga kaigsunan makapahimo nimo nga usa ka ugdang ug ligdong nga pangulo mga kaigsunan. Now karon atong tukioning katapusan nga part nga murag ni resulta ni sa pagkamainampuon, pagkahimasa sa Biblia o pagka makugihon diha sa buluhaton mga kaigsunan. Nahimo kini nga mga pangulo nga mapainobsanon, dili mapasigarbuhon. Humble and generous. Grabe gyud ka manghihatagon nga mga personahe mga kaigsunan. And this is I think very crucial part of leadership. Ang uban ani wala makaigo Pastor Joy. Pagka-elect na as a leader, moingon nita nga church man dili man sa politika. So buti pasabot ana pastor, dili ta mooy budiga sa tanang panginahanglanon sa mga kaigsunan. Wala tapog sa mga kaigsunan nga mabut-but na lang ni atong bulsa kay ihatag nato bisan ang dili nato kaya. Pero abi niyo mga kaigsunan, it all comes from the very bottom of our heart. When you have concern for the people, Tinod. sa ilang mga kalisod, mga kaigsunan, dili ka katanaw, ana, mutabang yun ta. And that is very important in leadership. Nunang usahay makaingon ta nga, nakaigo man tingali ning mga political leaders nga kadalingi witik kay naamang gyud mangayo mga kaigsunan. So mahurot in taon ang ilahang honoraryo mo ilang sweldo o panghatag kana sa mga kadtog yun ng mga tested and proven na yun na nga mga leaders, mga kaigsunan. Pero matingaka usahay og asa na gi source usahay nga mga paninapi, mga kaigsunan. Now, speaking of spiritual leadership, generosity plays a role. Pastor Totong, what can you say? Sakto, Pastor Hisbon, nga ang leaders good, di good mawala ng pagka manggihatagon. Kay sa atong pagpangulo, mga kaigsunan, sa atong mga churches, aduna gyud mga kaigsunan nga naay mga panginahanglanon nga dili mahimo og ato lang tan-awon, dili lang mahimo nga ato lang silang ampuan, dili lang mahimo nga ato silang encourage apan mga kaigsunan by faith mga igsoon atong tabangan sila pinaagi sa pag share pod sa atong blessing nga atong nabatonan mga igsoon. Ako nakita diri sa atong lesson mga kaigsunan nga usa sa mga maayong ehemplo mga igsoon mao nga si Nehemiah wala gid niya abusari ang iyang pagkapangulo, alang lang siyang kaugalingon nga katagbawan o kaayuhan. Apan iya sad gilantaw ang iyahang mga katawhan sa Ginoo nga nagkinahanglan sa iyang tabang. Sa daghang mga pamagi Pastor Hisbon o Pastor Joy nga makatabang ta bisan sa ginagmay mga butang sa atong sulod sa atong church kay naamang gyud mga tao usahay nga kinahanglan bitaw og ato gyud silang kanabang tabangan una kay mura bitaw og motor nga ihando sa nato aron mudagan. Alalay gyud. Kinahanglan alalayan sa ginato pero moabot ang panahon mga igsoon nga kana pud sila makatagamtam sa atong tabang unya mo o minto pud ang ilang kinabuhi mga igsoon. Abi ninyo usa ikaw ana nga dili malimtan og pasalamatan. O mahimo unang dako kaayo nga kanabang sulundan nga pareha kang Nehemiah nga hangtod karon wa gyud nato siya malimti tungod sa iyahang mga estilos pagpangulo sa iyang panahon. Akong ikadungag Pastor Hisbon, Pastor Pamunag, kanang pagkamanghinatagon, at least masabtan po sa mga kaigsunan nga, dili kakahatag kung wadyo kay imo. Kanabang sa prinsipyo bitaw Pastor Hisbon nga, kung kay 5, dili dyo kakahatag og 7. Kay 5 raman ang imo. So makahatag ka og 3. Ang buti pasabot diha, sa imong willingness ba? Kada bitong part as a leader, naa sa imo ang willing to give sa imong makaya. Dili kay mohatag ka sa dili nimo makaya. No kay mo ba mangyong dili dakor kay na. Wala man tayo na lang nga dako sa imo kay di magkakatag og dako. So ang imong participation, ang imong paglambigit sa buhat sa Ginoo nga aming resulta
ang bunga sa Ginoo sa imong kinabuhi nga matod ka sa pagkaminatagon. Amen. Kuno na kay daghang ikahatag pasuhis mo. Wa gini Ganun problema. pilikod. Oh, no, Ginoo. ikalipay na to na nga natay man kay nga grabe kay ka-giver. No, grabe kay ka-giver. Resulta na sa ilang eksperyensya nga the more ka nga ikaw mutabang sa buhat sa Ginoo, ikaw pod ang Ginoo nagtan-aw pod og tabangan po ka sa Ginoo. Amen. So, naatay daghang kay nasabtan karon sa tong lesson mga kaigsoon. Hapit naman na matapos, no? Ang leaders na ay maayo, na ay mga dautan. Ang leaders, usa sa mga traits, mga kaigsuonan, suod sa Ginoo, kugihan, unya may nampuon, Basas hilig mo Biblia. basas Biblia, pagkahuman manggihatagon, Salig sa unya Ginoo. mapinumsanon, grabe gyud. Pero kining tanan mga kaigsuonan, kung imo ning i-wrap up into only one word, one type of leadership mga kaigsuonan, mao ni ang pagkapangulo ni Kristo. Amen. Katong panahon kaniadto nga gihimo nila ang katapusang panihapon nga gihugasan ni Ginoong Hesus ang tiil sa iyang mga tinunan, gibaksan niyang iyang kaugalingon mga kaigsuonan sa tualya ug iyang giisa-isa paghugas ang ilang mga tiil. Gitawag ni siya Pastor Tutong og servant leadership. Amen. Servant. Kining mga pangulo mga igsuon nga andam mo pailalom sa tanang mga buluhaton sa iglesia. Kini sila, dili ni sila ingon nga maghulat nga sila maoy alagaran, kundi leaders are there to serve mga kaigsunan. Ug tungod niya na, ma-influensyahan ang tanan nga mga sakop mga kaigsunan nga moalagad maingon nga ang Pangulo nag-aalagad usab. Sa pagtapos nini mga kaigsunan, atong ihatag ang mga parting words sa atong mga panelist. Pastor Pamunag first. Salamat, Pastor Hisbon. Mga kaigsuunan, usas mga butang nga akong ibilin ninyo tungod niini nga leadership nga mga karakteristik nga gihatag kanato niini nga sabat mga kaigsuunan mao nga ako nasabtan nga ang leadership dili mga kaigsuunan nga ang leader naa sa atas, kung dili ang leader mga kaigsuunan naa sa ubos. Diin mga kaigsuunan siya gayon magpataas sa iyahang mga sakop sa sulod siyang iglesia. Gawas mga kaigsunan nga servant leadership ang gipakita ni Jesus Christ kanato mga kaigsunan. Apan iya pong gipakita nga iyang gisapupo ang tanan alang sa kaayuhan sa tanan ug alang gayud sa kaluwasan sa tanan. Wala magilaing purpose mga kaigsunan ang leadership. Bisan adunay mistakes, adunay failure, adunay good and bad influence, kanang tanang butang mga kaigsunan ako nakita nga nahitabo na mga igsoon, but the only purpose of leadership mao nga there are someone in the church that will lead the people of God going and walking in the streets going towards heaven. Mo hinungdan nga ang leadership gikinahanglan sa ato nga church ug gikinahanglan nga kita mahimo mga maayong leader aron aduna tay maayong influensya ug dili ta mahadlok nga mahimo ta mga leader sa bisan unsa nga panahon tungod kay ang Dios mga kaigsunan dili magpili og leader kun siya gayud dili mag-empower na ini. So akong sultihon ang Spider-Man nag-ingon din ha, greater power, greater responsibilities, pero sa ato mga kaigsunan sa church bali mga kaigsunan, when God give you greater responsibilities, He will give you greater powers. Aron mahimo ta nga Amen. makusganon sa atong buhat o madaugon mga igsoon. Happy Sabbath kaninyong tanan. Amen. Pastor Sa Joy. ako, Pastor Hisbon, ako lang basahon ang writings ni Mrs. White. No, dungag sa emphasize sa ato ang kauban Pastor Pamunag. Ellen G. White, The Publishing Ministry, chapter 6, page 72. Nanis ng lesson, Pastor Hisbon. Akong basahon magkaigsunan. Ingon din ni, men may be placed in high positions of trust in the cause of God, but they can claim nothing from Him unless they practice His word and rule in righteousness, seeking to copy the example of the meek and lowly Jesus, the leader in the work, as verily as the humblest, grabe ang statement ni Mrs. White, as verily as the humblest lay member is dependent upon God for power, for exercise a pure and uplifting influence. Amen. In short, Pastor Hisbon, sa gipasabot ni Mrs. White, ang leader dapat siya mututok walay lain kundi sa Ginoo. Amen. Nga si Jesus Christ mo pinakamaayong ehemplo nga leader. Amen. Daghang kay salamat mga kaigsunan. Dili na gimutugot ang atong panahon. Nang hinaot kami nga sa atong pagtuki, sa atong lesson sa tibok nga season mga kaigsunan.
daghan kay na-empower nga mga pangulo sa atong mga iglesia. Salamat kayo sa imong makanunayon nga pagsunod sa atong tulungon takna sa pagtuon. Ang Ginoo magpanalangin kaniyong tanan hangtod sa sunod nga tuig mga igsoon. Magpabilin ta sa pagpakiguban hangtod bisan pa sa pagbalik sa Ginoo. God bless us all. O gikan kanamo din sa South Philippine Union Conference. Magapanghinaot kami kaninyo og mabungahon og puno sa panalangin nga bagong tuig Amen. 2020 mga kaigsunan. God bless us all. Sa dili pa nato ni pagkatakupan uban sa pagampo ni Pastor Pamunag, ani ay usa ka halad sa musika. Dalaygon silimbaho ng mga Dios. Dako kayo ang among pagpasalamat diha kanimo tungod kay ikaw naghatag kanamo og dugang nga kaalam, kahibalo ug salamat nga kining tanan nga among gitud-an karon amo kining nasabtan. Ug amo kining ikalipay nga samtang kami o Dios magapadayon sa among buhat dili lang sa among mga pulianan bisan pa dinha sa iglesia ug bisan asa kami nga gipili kami nga mga pangulo. Amo kanunay makopya sa Hesukristo nga among manuluwas. Amen. Aron ang among pagkapangulo mahimo kining malampuson, madinaugon ug mahimo kami Ginoo nga mga ehemplo nga mga pangulo. Ug sa ingon ni ana, ang imong tanang mga katawhan maganoy dinha sa dalan padulong sa pagkamatarong ug sa imong pagbalik kaming tanan walay mabilin kanamo makabaton kami ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Panalangini kini nga programa uban sa among mga viewers na ini nga mga takna, ikaw among giampo ug gilagaran pasaylua kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.